Galbisyo, daghay mo amin na ron. Galbisyo, tiguang na dyan ko na ni. Galbisyo, mga guwapa. Galbisyo. Di apa deh, guwapa mo na. Galbisyo. Di apa deh, Galbisyo. Alam na, sore. Ay, inday, Galbisyo. Ay, alam. Mani, amin naman nila. Mura juga manong pilik. May ang. Ano sa naibutang? Manay, matong gabi eh. Nabang manoy, Benoy. Asa sa Ellen? Japod, God bless you. Daghanay mga amin ha, Manay. Ikaw, sa una ako mo amin, karon ako na po'y aminan. Tiguang na sa ko. Ang igso, oh. Utan, ang igso. Di ako na angel Isa ha? Hello ante, BED ha? Agaw, na akong tiktoker di ala. Kita na po ba? Agaw. Di ante. Uy! Mabaho ka na ko dahi. Dali, hari dyan. Agaw. Agaw. Dali. Agaw. Ugan na to. Agaw. Ha? Ano naman ka ugan na to? Ay, si Edwin po kayo na masahiro man po. Ano niya? Asuman ay palaman nga. Bukayo. Sino? Ante, bulan mo man to na ay palaman mas kayo. Basin. Ay, dagunas. Ay, igasa din na. Day dun na. Sag di naman lagay. Gigutom mo si ante day. Agaw. Sag di na, gigutom si ante. Sama ni? Dadadadang. Ang saka ni. Bugata man ni, oy. Ante. Ayun, ante na ni. Ante. Di ang ante ka siksi. Bugutan ka aso. Hello, nag-vlog ba na niyo? Oh my God. Ante ko. Facebook pa. Nag-siksi guys. Awan. Wow, kukulang body. Nga ante. Nabisin, tapos kusina. Ni okay lagi hapon. Sande. Lis nga gyapon kang ilong. Wow, wawi. Agaw. Suman nga bulangoy o dinumagan? Na may wagi pang tilog gaw. Hindi ka ante na, dyan nalibutang. Enja guys, mukanta. Kanta ani. Dinumagan. Say hi, Sandy. Alam mo din. Meron mo din makanta. Ikaw, yes, kataan. Karon eh, vlog. Lalapod si along mo ko inahangabutan. Ulit. Lolo nidong nila hala siya gadyo. Buutan bitaw ni. Buutan jud ni. Okay. Si ante, ano katago ante? Ay, ko mas ante. Ingin siya i-vlog na matago. Basta guys, kaya diyan kitapok dengan mga ante dali, mga agaw. Awa, ha? Mga apo sa tuhod. Gwapo ay. Kapuha ay. Ano gwapo ang ante ah. Buatan naman ka agaw. Magang agaw, sexy ha. Uy. Wow. Biyo. Biyo sa ka. Wow, jara sexy ha. Uy. Samuka. Saan siya nanas manang sisahan ko? Ante ko sa sana. Tapos si Ato. Aktor. Ang actor Depon. Tapos si Ante. Guys, namilang naman ka Ante. Shout out ya mga lodi, shout out lang. Nga dyan, di ka mag-vlog to. Mag-vlog ka to. Napupag sila dari, guys. Alam mo, Teng, ang mga gagawin. Si Inday Ipin. Madam Ipin. Si Inday, Mimi. Alam mo, Ting.
Ika, manghilot. Igso. Nagbalay-balay sana siya kaya kung masaya pwesto sa mall. Yan siya po. Sipyo ng Pascual. Yan siya po. Siya jalan wakoy, mga butan. Ang daw po ni Salom Peter, butan gapon. Hinahinay na po sila, kay mauli na sila sa Mahayag, Alicia. Lajo, pag-ajo. Oh, ang antig, hilak. Okay guys, naghilak ang auntie. Auntie, ning tupong na ni mo, auntie. Makailak. Auntie. message about boyfriend. Normal na mo boyfriend yung guys. Nanghilak ni guys yung mularga ng mga anting mapuhon. Sunod na pong mularga ka na po si auntie Ted. Ka na naka-t-shirt ng puti. Anto na po na. Nagang auntie. Mularga na po ni Pun. Okay. Ihatid ko na naman sila. Ha? Hindi, ni sakit imong tuhod. Adto na ni sila sa Mahayag, Alicia. Arang kalajo pag biyaheon. Okay, bye-bye. Mo ni nang jacket na ni. Ning ari na ni sila kay muli maghanganti og mapuhon mabalik na sa ijang ana, itanay ana. Wow. Virginity? Ha? Ay, God bless you, Day. Oo, Day. Tuwa na sila ng Alenas Mahayag, Alicia.